adlaw mga kadiskarte, ang atong diskarte karon magtanom ta og humay. Tudloan ta mo unsa ang pagtanom og humay nga wala siyay badlet, wala siyay pattern. So karon nagtawa ko ni mga kadiskarte kay magtanom ta. Okay? Mga kadiskarte kung magtanom kag humay nga wala siyay badlet or wala siyay pattern, para siya dili mahiwi kaayo, although hiwi man pero bita na lang. So yun na yan mga kadiskarte, magdala lang kag unom ka buok. Example mo ni siya 1 2 3 4 5 6. Okay, dayon dapat ang tiil dili magpataka og lakaw-lakaw. Ana ra na siya mga kadiskarte, ana ang tiil. Okay, 1 2 3 4 5 6. Balik naman. Okay, ana ra mga kadiskarte. Wala gini siya'y bagis. So ang tiil dili siya magpataka og tikang aron dili magkahiwi-hiwi kon wala kay pattern. So sinukod na mga kadiskarte. Okay? Yun ani ra kasayon mga kadiskarte nga wala kay bagis. Wala ni siya bagis mga kadiskarte. Pero linyag hapon siya. Muna kinabuhi sa bukid mga kadiskarte. Awan ninyo ni ha mga kadiskarte. Muna itong trabaho mga kadiskarte dito sa bukid. Pagka Domingo mga kadiskarte magwali na punta. Paglaing adlaw na ata sa trabaho, na ata sa basakan mga kadiskarte, na ata sa maisan. Ingon sila mga kadiskarte, ang pastor daw nagpabuhi daw simbahan. Buhi abago na di kadiskarte nga. Trabaho magamit ka mo kagalingon kay ang simbahan di ka suporta. Pre niya kasi di niya ka paita mo rito mi Juan. Okay. Saan ko ano pagdating mga kadiskarte? Kita palibot. Kabaw pila nagpuna na sobos. Muna atong kabaw kadi mga kadiskarte nga mo atong gidaruhan dinhi. Pahuay siya mo na ang akong gidaruhan dire, may akong gisudlayan mga kadiskarte. Ang kabaw. Tapos akong baka sa atbang. So, samtang nagtrabaho ko mga kadiskarte, gipatuna ang kabaw og ang baka usab gipasulungan. Okay? Mara ko agi mga kadiskarte. Sa kadlaw ko karon dinhi mga kadiskarte, gatrabaho gyud ko pagayo. Karon tanawa ko mga kadiskarte, kadari na ko.